pagpala sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalina o manahakan ninyo. Kristo, gracias sa atong Ginoong Dios nga nagatigom kita karong hapuna aron pagimaya sa Ginoo ug pagpasalamat sa atong maayong Ginoong Dios. Tungod sa gasa, ihatag nato servant of God, Teofilo Camomot, ug karong adlaw gidumdum nato ang iyang birthday. Daghang salamat natong tanan nagatigom dinhi sa General Lake Beastie. O daghang nagsunod nato sa live broadcast over DYRF. Kaya natong tanan ang atong pagpasalamat sa Dios tungkol sa iyang gugma, paghimaya sa Dios tungkol sa gasa, sa matagat, sa pilokamumot, ang atong pagampo, unta, puhon sa labing madaling panahon, ang iyang kausa, beatification, canonization, mahimong usakad akong gasa alang natong tanan. Mga eksun, mag-inonsor kita sa atong masala aron madam kita pagsaulo sa santos ng Misa. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagagawang sa tanan. O kaniyo mga eksun nga nagkalapas sa kordako yamon sa unahuna, sa pulong, sa buhay. O sa walang pagbuhan sa kinanglang buhaton, iya akong sala at sala akong sala. Dusa na gamuyo o Santa Maria kanunayang unay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyang mga eksoon araw niyang igampo sa Ginoo ng atong Diyos. Kaluyan ang tagkita sa Diyos nga magkagagawam sa tanang o pasailuon sa atong mga sarap dadang puntag tanayang ngato sa kinabuhin dahil. Amen.
kita, O Ginoo, agakang mangitabo sa kalibutan, diya sa imong kalinaw, o katagi ang imong santos nga simbahan, sa kalibay sa pag-alagad kanimo, diya sa kagawasan, kaniya mong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi o gariwan kanimo, o sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basambuan ni Sira. Ang pagpanunti sa usa ka tawo magpakita sa iyang kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magpakita sa imong kinaiya. Maingon nga sa walay duha-duha ang usa ka pagbahan magpakita sa mga depekto diha sa mga kulod nga gipagbang. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam pinaagi sa bunga nga ihatag niini. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghunahuna. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga prueba. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong mga mula bing halaman.
gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kung ang madunot, masuluban na sa dili madunot. Kung ang mamatay, masuluban na sa dili mamatay. Matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Gilaglag ang kamatayon o hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kadala. Ang kadala sa kamatayon, nagikan sa sala. O ang gahon sa sala, nagikan sa balao. Apan, salamat sa Dios na naghatag ka na itong kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Busa, mga minamahal kong kaigsuunan, barog ka mo nga ligon o dilik matarog. Pagpugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga ang inyong pag-alagad dilik gayon makawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa pagsundi sa iyang mga tinunan pinahagi sa mga sampingay. Ang buta dili makaagap sa laing buta. Kung buhato niya kini, mga hulog silang duha sa kanan. Walay tinunan na labaw sa iyang magtutudlo. Apan, kung ang tinunan makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon human pag-ingon sa imong isig katawo, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani. Makakita sa troso, nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, kung makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sa iyang bunga, dili
ka makapupuog igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsulting maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mga ngilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusap ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Magpabili, magtindog. Atong hinigugma diha ni Kristo, ikalipay nato pagsuodag din ng Misa, abad ni Bishop Tony, abad ni Dennis, kumangkong sa Sultan of God, Father Bobby. Pagtanan natong kusilibrante sa atong Misa, mga Diakono, Mother Law, o kanyang tanan, nga nagkatigong karong adlawa, adlaw sa Ginoo, sa lain-laing mga rason. Una, naribay kita nga karong adlawa, itigong kita sa Ginoo tungod sa atong pangandoy pagimayan niya o sa usake importante nga rason. Tungod kay karong adlawa gusto nato magpasalamat sa Dios gasa usa nga pangandoy nato maabot ang panahon grasa sa Ginoo mahimong servant of God venerable blessed o Punta Santo, Teofilo Camomot. Amen. Amen. Kung atong tanawon nakahatag o dakong inspirasyon, daghan kayong mga tao dini sa atong simbahan, bisan pati ang pasagawas, palipot sa compound sa these sisters. Pero daghan pag-ihapon na kumati sa live broadcast DYRF. Sakripisyo na gyud ang diha sa gawas kay bisan pa may shade ang uban diha naghapon under the sun. Pero naglaom kita nga ang dako nga simbahan nga gitukod. Kung atong tanawon diha sa Luyo, unta gresa sa Ginoo next year. Kung mahimo pa lang, no? March 3 gihapon, kung gresa sa Ginoo mahuman atong mabindisyonan. Amen? Amen. Ampun kita, no? Di na nato i-broadcast kung kinsama nagpaningkamot nga matungkod din eh. Pero ang atong punto kinitanan, pag-imaya sa Dios, pagpasalamat, servant of God, Teofilo Camomot. Mga hinikugma, karong adlaw, gidumdum nato, ika-sinto, 105th birthday, nagpumuhin pa sa servant of God, Teofilo Camomot. Sayang kita, namatay siya sa September 27, no? 1988. O karon, no? Di pa nang kamutan nato ang iyang proseso. O unta, karong tuwiga kung atong masabit, din yung magandang si Father Mar. Malili, no? Kung tanawin karong adlaw at parte, gahapon ni Father Mar, no? Pero yun na siya ni Camomot, no? Siyang Vice Postulator, unta karong tuiga masubmit ang posisyo nga kung maaprubahan, ma-tanaw sa Santo Papa o mga dialogo o ma-admit niyang heroic virtues, madeklarar siya nga venerable o sa akong pagpulat mga approved miracles ma-gratify o dugang nga miracle ma-canonize, ma-mokin niyang proseso. Mga inigugma,
daghang mga rason nga nung adinay kita today, no? Tingali, doon ay pipila nga, o daghang magpasalamat sa Diyos tungkol kay para nila, no, sa ilang pagbisita, lain-laing mga requests, no, answered prayers. Kung mahimo, aton lang kineng siguro i-chronicle kay kung muabot sa punto nga kinahanglanon natin pagsabit mga miracles, Roma lamang ang makapa-authenticate tinawag ng miracle, no? Pero kineng lain-lain nga possibly stories of healing, answered prayers, isulat na nato, i-chronicle lamang na. Pero sa karon para nato, importante ang atong padayon nga pag-ampo, no? Nga kung itugot sa Ginoo, no? Muabot nga madeklarar yun siya nga venerable or eventually blessed, no? Or saint. No? Mao kini ang atong pag-ampo o kini tanang proseso nga Roma lamang ang makadeklarar. No? Pero sa atong bahin, buhaton nato ang atong mahimong mabuhat nining atong katuyuan. Amen. Amen. Kaya mong istorya sa karon sa Pilipinas duha lamang ang na recognize na santo, no? San Pedro Caronso o San Lorenzo Ruiz o unta, no, kung ma-declara blessed of saints si San Teofilo Camomot. Makingon kita na doon at ihapon mga santo nga mga obispo, no? Amen? Tumakapare, no? Okay. Mga inigugma, ang akong kumalandong may kalatanan sa atong Ebanghelyo o sa diha sa refleksyon sa kinabuhi ni Teofilo Camomot, no? Nga ang iyang favorite quotation, God is in the heart. Kay kung tanawon ang katapusan pulong din sa Ebanghelyo, no? Kung sumala ni San Lucas, kung daghang mga mensahe, no? Pero gusto rin ako i-underline ni kay kung nun sa ang naa sa kasing-kasing sa tao mausab ang iyang isulti. Kung unsay ang naa sa kasing-kasing. Let me just share some few thoughts nining line kay kadaghan mga message sa gospel. Ang kaimportante sa atong pamalandong kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao may usab iyang isulti. Karong tuwiga no, sa atong pagpangandam ang tuwig 2021, karang tuwig is Year of the Youth. Next year, Year of Dialogue and Interreligious Dialogue and Ecumenism, sunod Year of Mission. Nga no, I mentioned Year of the Youth. Kay kung ang last World Youth Day sa Panama, o kung April 23 to 28, kita ang host sa National Youth Day. Ang sunod nga World Youth Day sa Lisbon, Portugal, Lisbon. I want you to remember Lisbon, no? Kay associated with San Antonio. No? Usahay pamilyar kita San Antonio de Padua. Pero kung sa Europe, yes, bali, musampit din sila San Antonio de Lisboa o San Antonio de Padua. Nga naman, they want to honor the place where San Antonio was born, no? Lisboa or Lisbon, Portugal. No? Namatay siya sa Padua, Italy. Sahay, paruko manong kasato sa San Antonio. No? So, mag-tagpon sila kandila, yes, wali, duha ka kandila, kay duha magkano, San Antonio de Lisboa, San Antonio de Padua. No? Nga noong nga isangpit na ko, San Antonio de Padua o San Antonio de Lisboa. Kung mangato ikaw sa Padua, no? Or asahay may publications, Dunay painting, no? Nga diha sa San Antonio pipila ka mga tawo. O dunay tawo nga patay, o dunay kaban. Diha sa painting, gi-challenge ni San Antonio ang mga tawo. Matutuwa man niya, kining tawo nga namatay, wa ni kasing-kasing. Ha?
Nihaya kasing-kasing, patay na siya, pero nihaya kasing-kasing. Yeah. What a unique kasing-kasing. No, niya. Ah, kundi mo matubuksin ninyo, no, may what a unique kasing-kasing. Gibuksan nila, wao kasing-kasing. No? Asama ka rin iyan kasing-kasing. Ngunia, kay kining tao, no? Ang iyan kasing-kasing, wao man niya asinlawas. Ang iyan kasing-kasing, dito sa iyang kaban-kaban ng mga koleksyon, no? Iyang riches ba, no? Mga gold bars, tingali kung ano, basta diyan, no? Siya, tanawan, diya ang iyan kasing-kasing, gibuksan, no? Diyan pag-ilang iyan kasing-kasing dito, no? Mao kini ang painting, tradisyon o istorya nila. Ngano ng ingon ini? Nila, posible nga gitugot ini sa Ginoo aron pagpamatukod sa preaching ni San Antonio. Pero para na kung ginyot na panundom na ito. Ingon, di ba sa Bible, where your treasure is, there is your heart. Ang akong pangutana na ito, punta karong po na magkapangutana kita, where is our heart? Punta din ni, punta din ni ano. Pero unlike this man sa painting dito sa Padua, no? Punta not inside the kaban, no? Not inside the treasure chest. Wali kaya kasing-kasing dito no? Sa iyang kaban. Where is our heart? Another story. Doon ay story si Sister Bridge McKenna, famous nga preacher. Historia sa bata. Tingali, you must have heard, but it's a reflection on the heart. Doon ay wise kayo, a man known for his wisdom, right kayo, nga nakadumong sa usa ka bata nga bright kihapon. So he tried to look for a child, this child, kaya gibantog nga bright. Pagkita niya, oh, I'm very happy. So niya, I can die kay nakita ko man ikaw because you're noted nga bright, ikaw kayo nga bata. So bata, unsa man. So niya, I don't know, I want to learn from you kay bright ka man. So kung saman, ingon sa bata, if you ask me what we can do, ingon na, let's play. Kaya bata, mangko, ah, let's play. At pinsan na ako ma-engage lang mga discussion o sharing of ideas. Alam mo, magduwa ta, magduwa. Ano man, ingon ko na sa bata, let's play hide and seek. Nung hide and seek, kaya bata man, hide and seek. Alam, sige, kaya matana ka man ko sa itong buhaton, you want to learn again. Alam daw, sige. Ikaw una pagtago, tingnan niya sa old man. Then I'll search for you. Okay, they come. Then, tagong ang tiguan. Then the boy said, ah, nalimot ko pagkuha, no? Paghatag o rule. Punta ayaw kita pagtago sa laing planeta. Di nila sa atong planeta, no? Pero nganong nangatog man sa laing planeta? Ito ba kayong tao, wise ka yun kay Lucera nung nga ako niya sa atong planeta. Ala, sige, nung magpakita nila ko. Pero believe ka nimo, wise ka, kayo kay Lucera nimo, I'm not in the planet. Ngayon, sa bata, ala, ikaw naman magtago, no? Nagtago ang bata. Biling sa tibuang, no? Tibuang, no? Dugay na wala niya makita. Ngayon, sige, give up na ko, pagpakita na lang. Tingnan, asa ka man nagtago? Ano nga ikaw makita? Natawa ang bata. Siya, hey, nagtago ako sa imong heart. Dito ko nagtago. The old man fell. Nuriya, naisaan siya sa bata. But he learned a lesson. It is not often that he would look into his heart. He did not even know the boy was hiding in his heart. Mao'y lagay na akong, siguro minsan ibalik na akong, kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tawo.
Karoon lang po na, I would like to ask us, what's in our heart? Karoon lang po na, we are reminded of a great saying sa tao na itumdum na ito, karong at lawana. Si Archbishop Teofilo Camomot, in a little book, mato niya, God is in the heart. God is in the heart. Nga nung natin higit that? Because para nato, nakita nato ang tao nga ang Ginoo anaa sa iyang kasing-kasing. God is in the heart and He lived to the truth. Nga para niya, God is in the heart. Di ba in the Bible si Jesus mingon, I knock at the door and if you open, I will enter. Di ba kipenotap kita through the sacraments, through confirmation, the Spirit comes to us and live in our hearts. Karang mapuna, I believe, the greatest homage, eh, di pa man santos, ayaw kita pag-deklaral, no? Ruma lamang na mag-deklaral. But we are grateful to this servant of God who reminds us God is in the heart and He'll live to that maxim. Kung unsay na ang naa sa kasing-kasing na tao, mausab iyang isulti, mausab iyang buhaton, mausab iyang ikabuhi. As Bishop Camomot, because God is in His heart to live as a true servant of God. Ang iyang dealings, ang iyang pag-ampo, ang iyang gugma sa mga kabos, ang iyang kinabuhi, reveals that God is in the heart. Naglabay nga si Mana, doon na kami Asian Bishops meeting dito sa Tagaytay. O kaya mga bispo man mitanan sa among sharing, doon ay mga request for prayers. Ang akong request, tingnan ko, please pray for me, okay? Gidusok manamon ang process of the beatification, eventually, hopefully, ng canonization ni Archbishop Camomot, no? Unta, no? Nga, bisan, no? Siguro, ah, matapunan sa iyang virtue pa, no? Sa iyang virtue, no? Labi na ining iyang gugma nga bunga sa iyang pagtuo, God is in the heart. No? Kaya akong punto, wag meaning nga kami, no? Kita, maningkamot, kung di man ta gusto nga, at least no, sa Mania, we become lovers of the Lord, we become lovers of God's church, God's people. If God is in the heart, no, then we are people of peace. If God is in the heart, then we are people who proclaim that we are sisters and brothers to one another. If God is in the heart, then we feel sad for mga killings and we feel sympathy, no, sa atong mga drug addicts or mga biktima sa tukang. If God is in the heart, then we have compassion for street children and for those in the periphery, just as Jesus has. So sa atong pagpadayon sa atong misa, mao na gyud na ang akong hangyo nato. Kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tawo, mausab iyang isulti, mausab iyang buhaton. May our heart open to God, and if God lives there, may we. Bisan ginagmay nga nautapunan ni Archbishop Camomot, may we too become truly instruments of God's peace and brotherhood,
and mercy sa katalingban. Kanyang tinan nga naghatag panahon sa Ginoo, paghimayang sa Dios, og padayon nga pag-ampo sa kausa na si Bishop Camomot. Dekan salamat ninyong tanan. Kaninyong lain-lain istorya, tingali, prayers answered. Please, siguro, try to make a record of all of this. O kanatong tanan nga, nagkahiusa tungkol nining grasya sa Ginoo, pagpasalamat, servant of God, unta sama niya. May mong kitang reflection sa Ginoo, huwag sa iyang gugma nga naa sa atong kasing-kasing. Huwag sali kita kay ang Diyos gugma ang atong lain-laing katuyuan sa atong pagdalani ini at ubangan sa Diyos. Kung kini makadala o himaya niya kayuhan sa katalingban, let's lift up our prayers to God, believing that He is the God of love and mercy alang natong tanan. Amen. Hayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos ng mahal na kagagawan sa tarang umubuhas sa langit at sa iyo. Pag-ampo sa katawan. Sa ato karong palangob sa Diyos, atong ibungat kaniya ang atong panginahanglan ug maingon kita, Amahan, dugka kami. Amahan, dugka kami. Alang sa simbahan, nga kanunay siyang musulti o mugaro sa kamatuoran, subay sa mga litulo ni Kristo, mag-ampo kita sa Diyos. Amahan, dugka kami. Alang sa mga nasod nga nagkabingkin, nga unta malangob sila ni Kristo aron makabot ang kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dugka kami. Alang sa mga masakiton o nag-antos, nga ilang hiusahon ng ilang mga sakit ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dugka kami. Alang sa kalapusan sa National Youth Day, karong umahabot Abril 23 ngadto sa 28, 2019, nga ipahigayon sa Subo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kabatanunan nga mabato nila ang kadasig ug pagpangalagad sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulungon sa Dios, Teofilo Camomot, obispo, nga mabayang na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni Antong Mihalina, nga makasud-on sila sa kahayag ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos, ang among mga pag-ampo, kami misalig kanimo, ngayon mo kaming dunggol pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.